Walang pusong nabalik sa kadagatan ang usa ka balyena nga napadpad duol sa baybayon sa Barangay Matina Aplaya, Davao City. Kiniguban pang balita ang hatod ni Argil Relator. Napadpad duol sa baybayong sakop sa Barangay Matina Aplaya, Davao City ang usa ka balyena Miyerkules sayo sa buntag. Unang nasulod matud pa kini sa net sa fish cage. Ginalantaw sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources 11 nga pagkaon ang hinungdan nganong naabot sa lugar ang balyena. Posibleng giukod sa maong balyena ang mga gagmay nga isda padulong sa mabaw na ug naabtan sa low tide. Ikaduhang beses matud pang gisulayan kini og dala sa lalom sa nakakitang mananagat apan nibalik gihapon. Sa ikatulong higayon na kini malampusong na-release. Gi-attempt na mo release dito dapit sa medyo lalom-lalom na, more or less nasa 40 to 50 na feet na siya. Then okay naman ang iyang movement. So pag-release, kusa na siya nag-swim. Then nag-standby mi dito sa laot, more or less mga 30 minutes. Then after that, wala naman siya nagpakita. Ginasuta pa sa BFAR 11 kung unsa kining klase nga species. Parayon sa ilang monitoring, basin mo balik sa baybayon ang maong mananap. Sa Kidapawan City, daling giduulan og gi-rescue sa usa ka mag-uuma ang usa ka crested serpent eagle nga iyang nakitaan nga giatake sa mga uwak sa barangay Luyimin. Iya dayon kining gi-turn over sa Wildlife Rescue Operation Team. Hinuon, walay nakit-ang mga samad ubon og salawas sa maong agila. Human ang pipila ka adlaw nga assessment ug observation, dali kining gibuhian sa iyang natural habitat. Sa Parada, Davao del Sur, patay na diyang nakaplagan sa mga residente sa kadagatang sakop sa Purokmarang Barangay San Isidro ang usa ka pawikan Martes sa buntag. Nakadawat matud pa og report ang Coast Guard Substation Parada gikan sa usa ka opisyal sa barangay nga dunay nakitang pawikan nga napadpad sa baybayon. Dihang girespondihan, nasuta nga patay na ang maong pawikan. Wala pa nasayran kung unsay hinungdan sa kamatayon ini. Gibana-bana nga nasa 20 kilos ang gibuaton sa maong pawikan. Gilayong gi-turn over sa Municipal Agriculture Office ang maong pawikan alang sa saktong disposisyon. Kauban si Metro Awing sa kamera. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.